This is my honest opinion sa katong functionally illiterate na post. Atod pa sa PSA, 19 million nga graduate sa senior high school. Kabalo mo basa, kabalo mo suwat, pero wala kasabot sa ilahang gibasa. Mo na functionally illiterate. O gamblay mo na ni mga teachers kina. Mo tingog ta. O aturan daw ato ng blame. Mo ni may tabo mga teachers. Usay maluwi ta sa mga bata. Atong papasaron. Sa tinod lang wagid ta naluoy man. Kay kung atong ipamper og mga bata. Kay luoy. Papasaron na to kay at least makatrabaho. Dili gihapon maayo ang resulta. Kuan kayo na to mga bata ba? Murag proteksyonan kayo. Kanang pinangga kayo. No awang resulta ron. So dili day maayo nga sobra na to kapinangga atong mga anak or atong mga bata. Kay dili ra gyapon maayo ang resulta. Ang bata nga dili nimo palakon kay mahadlo ka mahugaw or kuguso nimo pirmi aron dili ka puyon. Kanang bata di nakabaw mo lakaw. Kung bata ikaw ra sige kungin, di na siya kabaw mo kaon kung wala ka. So kung maluoy ta nila kay luoy man. Katarong papasaron kay luoy. Luoy ra gyapon na sila in the future. Usa pa daghan pa kay rason nga nung ang product sa senior high school kay functionally illiterate. Kung pag 2024 19 million na basin mas mudaghan pa na karon 2025 ug sa sunod na mga tuig kay mao ni resulta sa mass promotion, mao ni resulta sa usab na to ang grading system from 0 based to 60. Sibot pasabutan na sa una kung ma-0 ka imong gradua na 0 yun. Karon kung ma-0 ang bata, wala siya eskwela-eskwela, wala siya paspas, na siya 60 dayon. 60 dayon yung grado. Sa una, mong grado 0. Kaysa una 0 base. So giusab na imong 60. Mao sa ni resulta sa ambot lang kung mo agree ba muna ko, pero personally, mao ni resulta sa child friendly. Pwede makasaba, mayon sa luban. Ganong kasaban sa nimong bata? Nasaba magikan na ako ron. Kaya nga nung niyon kung di pwede mga saba, nasuko magikan na ako ron. Nireact magani ka. Natural na bata, di maminaw, dili man mo pugson, kay child friendly. Kung ang bata dili mo produce, di mo pwede pugson. Daghang mo reklamo nga, muhatag og assignment na maestra. Ngano kuno daghang kay assignment, daghang kay ipabuhat. Bantay mo sa mga post sa ubang estudyante. Mangreklamo nganong daghang kay ipabuhat, nganong daghang kay buluhaton, nganong daghang kay performance tasks. O di ang mga teachers gamay nila ihatag. Kay child friendly lagi. Pinangga kay mga bata. Daghang kay tagihatag nila nga protection privileges kay bata. Unsa tong gibuhat karon? Sige buhat na to sa mga bata. Ato silang gipamper og maayo. Unya, unsa di rason nga ng mga eskwela? Aron makatrabaho. Mao na yung honest nga answer. May eskwela ta aron ay kadako na to, ma-hire ta. Pwede ta makatrabaho. Nya, kung functionally illiterate, naman ay exam para manarbaho ka, pati kung ka exam, dili ra na entrance exam sa college, kana exam na sa pagpanarbaho pod. Kung functionally illiterate ang usa ka bata, maka-answer ka siya tarong ato, mawam siya kasabot siyang gibasa, makabasa siya like ang suwat no kay no entry, mabasa na niya. Pero siya baon sa ibut pasabutan na mo na simple example ra na sa functionally illiterate. Kaya 19 million di pa na mao. There's more to come. Tungod na kay
mas giproteksyonan nato ang mga bata, no? Yung curriculum good kay gihimong child-centered curriculum. Di mo ka, child-centered. Kung dili kaapas ang bata, muus-us ta. Atong giguba ang standard, gibend na to ang standard para ang bata makaapas. Pero what sa iyo pang pagbuhat, wala kay aron makaapas ang bata. Kung ang bata slow, ninaog ta siyang level. Mao na nitabo. Unya ang ilang pangutanon unsay solution kuno anang 19 million nga functionally illiterate na mga bata. Dili mga teachers. Pag-survey ka mo, unsay kasultis mga teachers, kana nasa field na. Pero na po tayo dilemma ni. Mahadlok po ng mga teachers musulti sa tinuod kay kumusulti ang teacher sa tinuod, mura man og reklamador ang teacher paminang. So wala. Bisan pag unsa nga solution ninyo ikahatag din na anto dili ang teachers man yung pangutanon. Yung mga teachers man may implement, ang mga teachers man may nasa field. Mao nang i-take sa mga teachers ang blame. Pero igo ra ta na mga teachers nagsunod sa unsay pamalaod, sa unsay i-dictate sila, unsay order. Kay pwede ra ba itang tango ng teacher? Sayan ra kayo itang ng teacher. Di man ganahan ng mga teachers maugtangan ng trabaho. Maugtangan ka trabaho karon niya imong edad is 40 plus. Asa ka mga apply? Manaw ba mga teachers? Sa wala pa sila natangtangan ng trabaho, na-apply na sila sa gawas. Sila na iniyon nag-resign. At least pag-resign nila, nasa trabaho daan na padulungan. Dili na. Matangtangi sila sa trabaho kung musupak sila sa instruction. Ako aning opinion, I'm not speaking para sa mga teachers, pero as a teacher, mo na ang ako ang ikasulti nga tubag anang functionally illiterate nga 19 million. Ganahan mo masulbad na kay pwede man na band-aid solution ra tong buhaton na akin tahay solution pero wagid na ayo ang problema. Kanto dili ninyo may bawanon sa ang tinuod na problema, tanan niya solution ninyo i-suggest band-aid solution ra na. Kita ba mo atong babae nga niingon ni graduate siya nga wa siya nakatunan niya nasuko siya nga ano wala pa graduate kay dili ka basa. Kaya nitabo karon na normalize na nga dili kinalan maning kamot aron makapasar. Gani kabalo ang uban mga ginikanan pasada nilang anak ma-enroll lang na sa eskwela lang na kada adlaw di lang na mo-absent. Bisan pag di na maminaw sa room, bisan pag di na mo pass, bisan pag gamay ng score sa test, ilang una-una dahan pasar. Nga maluoy mo sa dan teacher, siya ray mabilin, siya ray mahagbong. Oh, dili usahin dili maayo ang maayo ka. Come on, sa inyo ikasulti anak. Nabay mga teachers din nga mo speak out. Kay kabalo ko kaniya akong gibuhat. Walay mo laban ako. Basin na uban nga mo ingon pa hinon sa gina ninyo sir mga teachers mo inyong nang ipapasaran dili ang ipapasaron o wala may kasagangan na kung mga taong i-blame nila mga teachers unsay kasagang sa mga teachers wala may mulaban sa mga teachers. Mao nang 5 years ago nagsugod 2020 nag-anam-anam og resign og una og sayo ang mga teachers. Tuwa na sila sa gawas mga maitong teachers na nang resign. Advance sila magunahon na. Og nakita na ni namudaan nga may ani ni og dili pa na mao napay daghang nagsunod na. Dili man tanang graduates functionally illiterate. Pero makaingon jud mi nga daghan nga naka-apil og graduate
nga functionally illiterate.